may buntag. So, banisag ko ninyo, magampo na sa punta. Atong ngayon sa labang makagagahom ang ato ang kinabuhi, pasalamatan, ug sa mga grasya. Labi na gitong mga kaigsunan nako nga niuban sa atong mga pag-ampo, atong tinambalan ni ani dinhi ug manginaot ko nga inyo akong ubanan karon mga liyata atong pangayoon sa Ginoo ang saktong giya ug atong may panglawas ug hinaot unta nga sa kanunay iyatang gabayan. So bani ko ninyo magampo ta atong dito kontong tudlo ni Kristo. So ang pagampo og Dios Ama sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong harian. Ug matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunual sa kami gikan sa mga daotan. Langit na mga mahal, Lord, salamat kayo sa kinabuhi ug sa grasya. Ug labi na gid usab Lord sa adlaw-adlaw namo nga mga gimbuhaton, manginaot kami nga ikaw ana sa among kiliran. Ug ikaw ang magagabay kanamo kanunay. Ug labi na gid usab Lord sa mga tao nga mianhin nato nagpatambal, manginaot ko Ginoo nga imo silang ayohon. Ikaw lamang ang bugtong makaayo sa ilang mga sakit ug makagarantiya sa lugway sa ilang kinabuhi. Ug mahinaot ko Lord nga silang tanan nga nakig-uban kanato sa atong mga pag-ampo matag adlaw pagpasalamat. Mahinaot ko nga imo silang grasyahan ug gasahan. Ug labi na gid usab Lord sa among nasod. Mahinaot ko nga unta imo kami ikay sa mga palulinggan ug panagbingkil. Ug mahinaot kami nga gugma unta nagitudlo ni Ginoong Kristo kanamo may magpairal sa among kasing-kasing sa una-una. Kining tanang Ginoo ang pangamuyo, pasalamatan uban sa atong mga kaigsuonan karon nga nakig-uban sa atong mga pag-ampo. Kining tanang Ginoo, ikaw lamang ang magabuot niini ug kami ikaw lamang udawat sa unsa man ang imong ipahantang nga kanamo sa among panglawas sa mga adlaw-adlaw. Kining tanang Ginoo ang ipangamuyo ug pasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak ang manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Ug salamat kayo no sa ako ang mga kaigsuonan. Salamat nga inyo akong giubanan kanunay sa atong mga pagampo uban sa akong pamilya. Kami kanunay ako nag-alaom nga unta ang inyong gikinahanglan sa matag adlaw ihatag sa Dios ug sa Dios lamang kita kanunay mo mga muyo ug mga mangayo sa atong adlaw-adlaw nga gikinahanglan labi na sa atong pagkabaton sa atong mayong panglawas. So, salamat kay ninyo, may buntag. Good luck and God bless.